Mga rakal nga manok. Nya, wala pa pagkaon mo? Wala mo pagkaon oy. Ha? So labi ka sa ihawon guys kay kuan. Tambok ka na. Tambok ka na. Jawalag mga pabo na guys. Oy, di pwede mo gawas. Kuan ko na ra manok nga rakal. Ang dagkeun bitang manok. So sa una guys mo ni hang garden dari. Kanang kani mga lingin-lingin ba dari hang garden sa una nagba na. Hinja nagahang mga kamunggay perting daghana na sang gipang pulungan kay malagi na si balik-balikan sa mga silingan. Dari po doon na auto na jud taman oh. Hinja dani kang garden sa una karon magsugod na pug garden dyan. Grabing kainit guys na jag langit murag kawanon pero grabe init. Diya guys ha dining aning kuan kapajas dia. So mga untag kapajas guys. Lami man siya kanang kabangaan ra ba. Kuan ra ni siya nakatilaw na di kus gamay na aron tamisa ni siya. Tamis nga kapajas ni. Ha? Dapat pa kanihang payas. Kaya wala sila may kuan na kanang pumuk na. Ano siya kanang kagud-gud. Gara rin siyang katamis guys. Ano sa katamis. Namiss ko tuloy si Sis Ansan Blanton. Namiss ko siya guys kay pagarin na dari guys nga ano ingani. Payas. I miss you, Sis Ansan. Amping diha sa Hawaii. So, taga-Hawaii na siya guys. So, today mga viewers nga nakangarin na dress by. Kay bawo na sila guys. So, kung sa'yo mong kahimtang dari. Si kuan Sis Maria Paz nga nasa Switzerland. Salamat kay Kadyo. Kaduha na sa balik-balik dari sa Cebu guys. Ya. Si Ate Perla Pud nga taga Dumaguete. So diya na guys diya. Nakakabalik siya ng katamis. Ma'am. Pagubgob na may. Kamas di ka dyan sa lock. Ngipo naman yung gilid. Diya po, mag-isip mo gano'n. Impact gilid sa kulit. Yung sa doktor, bawal lang kaon. Mag-ulto na ka. Bawal po init. Sumura unta. Wala man ni asin-asin, may suka-suka. Ano pa? Papaidi guys ng hugas. No, dyan lang natin tanong kay natin harvest. Isang asin ka man. Asin-asin ka man na. Kaya di man nila mahurot. Alam man isil sa rip. Pala pwede pa niya sa ugma.
Guys, nagahang alugbati ara nagisud sa planggana na. Jagi butang nganim pakaputan. Na ako magkuha ang utanon nun, alugbati. Ya kaniyang kuan sambong. So nagtanom jud og sambong guys kay mag-inom ako usahay og sambong. Masakit ang tagiliran. Ja karon day guys magpamutlon sa ninahan hang malbiri kay mo kuan siya guys mo daghan og sanga, ja mamunga. Kay grabe naman nagbunga des ni agi perting daghana jud kadto sa bunga mura sa Mama Julie. Kaya Mama Julie sige matugputlan. So ano sa pamutlan karon kay mag-seed food ko kay naay nagpatanom. Ano man kadanti gibuwagan kasi mo uyab? Ha? Gibuwagan kasi mo uyab dante? Kaluoy ba? Nawala niyang purmanak. Gibuwagan kas uyab? Sus, kinuha ko pagkalisura jud yung buwagan tag uyab no. Wala naman mga higi mo uyab. Ay, ngano gud ka? Hindi sa maguyab-uyab ha, kay tiguwang na. Uy naman ka, gibuwagas uyab na. Asa mo jud ka sakit day? Sakit di jud yung buwagan tag uyab? Ha? Wala man na mo hatod ni ati kay kuhan man nga nang namay kauban si ati. Nagtampo na day ka. Ha? Sleep lang, sleep. Busy man si mama dato sa gawas. Sabaan man ang mama kay mag-apil-apil man. Kaluoy ba ang tao ng buwagan o uyab? Uy, mangita lang taglayang uyab, uy. Ta! Ta, mangita taglayang uyab ta. Dili ka? Yan kay Kapoy. Kapoy ni uyab? Kapoy baklay sa gawas. Ang paspasa po na imong ginhawa lagi. Di ka ba natulog sa kwarto? Okay? Na, basto sa pautog. Ay. Pwede dyan mangingana dyan din siya matug ka? Ay, nga, medyo tulog. Magsandig sa kaligan sa Kapoy na ba dyan sighagok ra ba? Kapoy na siya, kapiyuhan man na siya, masigil na kang istorya. Kapoy dyan ay. Kapoy dyan ning uyab di ay. Kayo na uyab sige maglaag. Iwan mo ulig bay. Hindi ka to day ning comment di ay nga kaniyang samad na silang dani ba? Kuan nagpagumang ko ni Papa Edi, nagbunot og lubi. Diya kay ning deo man si Dante natigbasan na hanon siyang gitambawan og kuan kanang gitambawan na sa amoxicillin. Na dagong samad ang luod siya ang hilak sa dani nga na tigbasan kay mo lagi nang atong-atong lagi magbunot og lubi. Sus. Di ba kapin na ba ka na aksidente pero na buhi gihapon ka kay maunda imong tagabantay dari, no? Diyan, tutugsa na la kay tutugsa. Luoy laman na siya guys na nandiyan posisyon ba siya hang paghigda. A few moments later. Sa nang ipamunungan naghang malbiri kay kuan na pang seed. So daghana ni siya na Hani sang isid kay na mga mungaridari guys kanang patanom lagi sila ng malbiri. So magsugod kog pan sida ni. Kay na naman ko daghang mga nang seed dito na naglibungan na Pero nanay naka-receive na kang Ma'am Ingrid kuha na ni sa karong pitsa 22 sa Mayo na. Ano na siyang ipang kuan dyan. Daghan po ka ni order na og kuan kanang bonggimbilya. Bonggimbilya ba na sa tawag na. Panjuli pa bombila. Si Julie ba para mga Galingkod ko. Ako galingkod oy. Nga kuan ko dari sa mga tanong dyan. Malagi na walay ko stand dyan. Nana na din sponsor nag-stand. Salamat ka ni mo Mambiti dyan. At ang ilang po din juga ang vlog ugma guys kay dyan day kong kanang regaluhan di ko niya sa Mother's Day. So Mother's Day man karong pizza 14 sa May. So karong Domingo dyan. Nanay ninggit na huguan guys kanang stand sa cellphone. Salamat ka ni Mambiti. Na diya sa Germany. Salamat ka dyan. At ang ining ugma guys kay magtumi og dumagiti. So katong mga ning comment day sa vlog nga ni adto kog Dumagiti sayang nga wa ko nakaadto wa may nagkita so karon ugma magkita ta didto sa Dumagiti ja malagi guys arang ka busy na ja salamat kay ko do ning ang gisuot nga sinina karon kanang Singapore manisi dyan
So ang naghatag na ni si Ate Norlina, daghan ka sa mga t-shirt nga gipanghatag na hun sa wa man to na vlog kay kanang daghan ka mi namili ta tong isang gida nga sa Kamalita. Ja, salamat kadto Ate Norlina, ja amping kay karon pud jang biyahe pabalik og Singapore. So pag amping tin, ja salamat amping mo ni Kuya Ju ug ni Norlaida ja. Naragi guys dia kay daghan ka dung nagpa-seed ha dani. So nay nagpa-seed na dani, kuhaon po ni sa dari kanang taga Davao. So taga Davao sa nagpa-seed dani ang Malbirin ja. Ano isang gidaghan na sa mga 50 ni sa kapunuan. Ja kuan guys kanang alam pong gipang tanom kay naman sila kanang mga ni order, napay ni order sa Dumaguete pud ug katong Tagaliti. Mo ara pud diri ja. Na dito ni nga rin na dito tong Tagaliti. Nag-meet na dai mi dito sa lungsod. Ja, di man sa mapakita sa social media guys man hala magiabot agi sa hang Malbirin ja. Kadto pong nabuhi na kang ati ay kang Ma'am Ingrid na taga Cebu City na mo daghan kaadto kog mga order plus kaning hang mga kuan kaning mga bumbil. So daghan kaadto mga bumbil kay daghan pa kadto ni order na na. So na ni order og napo kapunuan. So kuan kanang lain-lain color. So makakuan jud guys kana magkugilan ta makapamaligya ta kay dani man ko nabuhi sa ang mga tanom sa una pag pandemic daghan makadto mga namalit. Diya sa pa jud kanang nag kuan pa jud ko ka naghimo pa jud ko kaang gikan kaang bitaw nga gihimo sa mga tawil nga kanang kuan. Daghan ka jud kog mga kaang nga nahimo sa una. Ano mo pakit inday sa mga kaang katunga pa nakakita sa kaang nga hangi panghimo di akan nimo ni sa So mo naghangi pang kuan guys wa pala ko makahuman di haro pakit inday isang kaang nga nahimo. Kay mamunit pa kog basura dadto sa kasada kay na may daghan ka jung ipanglabay bitaw sa mga kasada nga bottle kanang mineral water bitaw mga bottle sa mamunit ramang ko. Di man ko mawa mamunit na masura na tumangyani ba mineral. So pwede ra na nimo tugsukan og ingani. So makasave na ka kay pagka mupalit kag ingani mahal man ni tag 10 man ni ingani. Diya kani mga gagmay murag tag 5 mga ingani man makasave na jud ka og mamunit ra kag basura maka kuan patas kanang kalikasan nato makasave patas mga gipanglabay. So atong i-recycle ng mga gipanglabay ba man parehaan ni kanang sa suka man ni siya na makinabangan gyapon na nimo. So daghan ka mga pamaagi nga makinabangan nimo ng imong mga ang mga kaang puro ra jud na sa mga bottle ra jud na. Unsa hading ipakita din ninyo di mao ni siya. Ni So ang ipatubang ang kamera guys, mao ni kaang ang gibuhat guys na mura ni sa gihimo og kuan. So yan daghan ka jud mga kaang ang gipang designan sa una ja. Daghan pa ka jud mga ni order. So katong mga bag-onang subscribers sa mga bag-onang viewers dani kay sa una naman ni ipakita nila ja. Karon kay naiuban man nga wa pa kakita sa mga vlog na karon pa na mao ni siya. So ano sang gitamnan og ingani guys na. So daghan ka jud mga gipanghimo ingana ang gitamnan og kuan. Kani siya ang gitamnan og kani tanaw ni Ma'am BT kanang harap po nang gihimo nga kaang. Sa tila ra na siya. So ana sang gitamnan og lubira kay kang lubira daghan pa kadto ni sa tambal kanimo mapasok ka. So dali ra nimo matambawan, dali ra na maadto nimo. Unsa pwede ra pud na nimo ibutang sa imong naong kanang halimbawa nga mga naong bitaw nga nangasunog kay kanang magsigbutang-butang lagi mga astringent. So dali ra na sa makaadto nakatry na pud kudana. Unsa naay daghan kadto kong mga kuan wala ginang hanggi panghimo sa una jadi sa pud nga kuan di guys. Apon ipakita ninyo ning gihimo ra gyapon na ni kaang ni kani Diya kay gitamnan gyapon na ni kalubira na kaang ra gyapon na siya nga ang gihimo. Diya kani pud na nagiteg ka na lagi siya kuan kanang mahilig ko maghimo-himog kaang sa una na nga ni sa porma guys kanang pwede nimo ibutang sa altar na kita mo na. So kuan na siya kaang pud na siya. Diyan na kay daghan lagi ko jug mga ikburiktik na sa una lagi daghan ka jug mga nam order na. Pwede ra jud na nimo nang ibutang sa depit sa inyo ang maribulto. Una mo mga ribulto diha sa inyong garden, pwede na jud butangan. Diyan na padaplin ra na siya diha. Kay wala na lagi kanang sa una na uso ra pud na siya sa pag pandemic. So harapon gipakita kay na may iban mga bag-onang subscriber, bagong viewers nga wa sila kakita na. So mga creative jud kadto ni ang gipang buhat nga mga kuan parehada ni buhat gahapon ja.
Basta daghan kadyo kog mga rakit guys kanang makuan kanang sa una nag-design pug ko sa mga design pug kog mga kuan maghimo pug mga Christmas tree nga na mo kuan pug ko kanang mo landscape katong ganahan magpa-landscape mo landscape pug ko. So daghan kadyo kog mga rakit nga pwede natong pagkakitaan ba nga kuan ja na. So mao to ang video karon adlaw guys kanang daghan kadyo salamat kay gadali-dali ni ko salamat day ko ni Ma'am kuan Ma'am Betty sa Nadia sa Germany kay mo na sa ni regalo na og kanang stand bitaw pang kon sa cellphone para di na ko maglisod og kanang video nga kuan ba. Diya kani guys sa ipakita ninyo kay sa una naman mong ipakita dani. Mga kuan ra diri siya kanang nakakita man jud katong mga nakakita nga nagdakos buhol og ngani ba. Mga putod-putod ra puna na kuan ni siya kanang fortune. Mga kuno ni kani siya mahalin naman ni siya guys ug tag 350. Diya ang tulo dani 500 naiswerte kuno dani guys. Mao tiningon tong nay ning palit na dani na kanahalina na day ko dani 500 kuan kanang tulo kasanga ba nga ni diya kani kay duha ra man ni diya kani usara pud na sa kasanga. So kanang naay mga tulo kasanga ilan ang paliton kay swerte ko nang tulo. Diya daghan lagi kadyo ko nung gipangtanom da na mga ngana kay mao man yang ipanguliksyon og muli kog buhol. Tako na kadto nagtabang og ganang wa kay ikapalit og bugas pwede ra kang maligja dari tanom. Diya daghan kadto mo palit na dari tanuman kay ganahan man sila. Jadi ada ay basag tulo siguro niya na kani guys kay murag tulo jud ni. Tulo jud siya guys na. Tulo si janay kanini di itoy. Basta nice jud kuno siya basta tulo. Nana ko kuanda na murag upat na yang nahalin. Di kani. Duha ra pud na siya kari sarap pud ay kani duha pud na. So tag duha-duha ra jud. Kari pud kay akong kinaunhang tanom di dako na. So daghan kadyo kog mga tanom nga nahalin. Diya mao ni ang makanimahal makado ning tanom ug kanini cardinal. Na cardinal man ni siya na. Daghan na kadyo kog mga seed na. Diya mo ni gibugan ni Tiri. Nga do sa ni Mama Julie, diya kang Mama Julie di ang gida na ara dahin gipamutang na. Kay mutubo ra man na sa dari pareha ning uban na harang ipanungtong na kaniya ra man isang ipanungtong dari na tubo na siya na singa na may teknik dani putod-puturon naman ni mo mga ingani hindi butang ni mo diha mo kusa ra na sa tigrek pareha dani gamay ra kadto na siya nga kuan gibutang ra na buhi na nga na ra na Mama Julie kay si Mama Julie wa man sa kay bawog nga laday mag teknik og pananom. Diya daghang kayo salamat. Thank you for watching. I love you ug amping tang tanan. See you on my next vlog.